Tias Jollibee. Ipay doon nga ticketing for the first time maka-Jollibee. Ang tatanawag kasi ni Kabok na musbahay. Kasi tatanawag na musbahay. Dahil na may bahay guys. Bid, ano bid? Dali! Wow! Patagman natin si Penda. Abot na Miss Bahay guys, di ay natugin tao ba sing gamay. Ano Isa ka sus. Tagdira nakuan gravy. Nakuan. Wow. Miss Bibi. Ipay ka bi? Wow, grabe. Arang lipay ang taos mga kidos guys. Ang tulo. Ya, oy. Ang pa sila nakakaon dani. Sakto lagi sa napriud to. Karon pa ko Pagitay makatilaw nila. Karon pa ko makatilawan Diyos ko. Sa magluto bi. Guys, tagsa sila. Sa day kinayabo bisa day. Ang pagtaw na sila nakakuan. Sa man. Tao na bi. Sus. Wow. Tagduwa ka sus ya. Kupot-kupot ng taon silang tulo guys. Sarang luudza, ginoo ko. Sus. Luudza yung taong mga chikiting. Karon pa sila kakaagingan eh. Sa una magwadak din. Tagainin Diyos tali. Si Kuan, dyan, tagainin Diyos ko. Tagay si tali, butang dari. Tagay si tali, big gravy na. Yes, kay. Silang tulo, nagtagsa. Naman ito yung mabaka dari. Imo rin isa lang ga. This one. Ang tagaan si Agwin ang sus kinbak. Batang yung sauce. Kanima. Butang isa. Dyan ito. Batang yung sauce la. Karing katali. Dali. Sibig sa dyan. Ang sabi po ni Papil. Apang Tissue. pahid. Yun na. Tissue. Huwag ka nang kon, mas spaghetti. Pagkuha-kuhan ka, unay. Spaghetti masarap. Spaghetti masarap. Hatag rin tali day ha. Hatag dali kay luuy pod. Wow, dera day. Ito ka na day. Day. Wow. Na guys, na sila tulo ka spaghetti. Tagsa sila tulo. Diyan na yung mga chicken. Na guys, tagsa silang tulo. Najabo a gravy. Karon pa dyan na hila kakaag Jollibee sukad. Ginoo ko. Sa iya lami iya. Hatag na ni Mati Josepen. Na thank you te. Ang pen ni Ma. Ati. Ate. Na thank you. Mupantay pagbakod. Thank you, ate. Thank you, ate. Ako, ate. Minsa? Ako, ate. Na thank you. Minsa ka? Amat. Salamat kayo. Grabe. Karon pa jud bitaw sila kakaag nga ni guys. Ang dyan taon. Lalo lagi. Kanin fried na? Kalis na sukuan. Wow. Kuya. Bukas magkaya. Tubi. Wow, grabe. Lamikin? Lamiin. Lamig ka so? Grabe ni mga bataan ni. Lamiin di. Kin? Minsan. Salamat. Smile kin. Dapat stuck ya. Kim, lami Kim. Wow. Lami ya? Amay. Mama, salamat. Wow, lami ka ya? Daga lagi ng fried chicken, ma. Oo, mo ni fried chicken sa Jollibee halan. Jabo man day ilang kuan di gravy. Wala, paaya, Butang dana gravy. Ano pagkuha og kanang naikon baka aron ibutang si sidlanan. Ano? Kumpati be. Kumpati. Sus Ginoo ka buhok nga dyan nagikan pa man na to, guys. Pag abot na mo yung bakod kinaga Kos Jollibee. Kasimbot. Kasimbot sa Kos Jollibee for the first time. Then na guys, lagi lang spaghetti. Dara tayo yung mong request char. Biglang nawala. Mga chikiting, papalitang ati juicy. Be, lami be. Day. Dara imo di na imo. Wow, mi kayo. Oy. Nanas inday uy. Britsing na. Kaya itong fried. Malasap. Ha? Malasap. Danas ka ng kuan, price? Naman, mo man itong gagmay. Ang gagmay sa mga kaso, mantay ketchup na lain. Nalipay dyan mo.
Mas kuya gamang doon. Doon pipot. Okay. Salamat ka Azo Darite si Monggi papalit. Ang taong lipada sa mga chikiting. Lipada sa mga chikiting-ting. Panigluto. Panigluto. Pag magluto ba, ikuan din sa manok. Eat na day, dali na day, eat na. For the first time, naka-Jollibee. Halo ay, halo ay. Halo ay na ah, halo. Halo dyan, saan paghalo yung taon ko no, ginoko. Halo dyan taon, luwantin taon, saan paghalo. Halo ay nga na ah, halo na. Basta day, kaya mahagbang day. Anbi, bati. Yung kadapling. Saday kaan. Wow, lami kayo. Lipazan taon nila. Kaan tawag Jollibee. Tatunakin. Wow. Mag-uwi Ha? Oo. Saman. Mi day? Mi kayo. Sige na, dali na mo. Namam. Ano mo? Bahala ko. Hinirap din ang kundi. Sus, ginoo ko. Namiin day? Sus, ginoo. Hala dyan na adik sa Jollibee guys eh. Ilang tulo na nga adik na Jollibee. Bati day. Sige kin. Bati kin. Ako na. Oh, lami be? Ako na. Oh, lami ako no. Lami aman dyan ko Jollibee. Chicken. Bati kaan mo kay. Diyan ako magkaantad guys kay kuwan paganti dyan. Ito dyan paniod to nakaabot. Beng. Ika ilang chicken kino. Wow. Gadyo, biyag. Manig suko sa mga fried chicken na? Gravy. Lamiin. Oo. Lamiin na lang gravy. Na. Amin. Nalami kayo. Kaya isa kayo. Magluto rin dyan ah, Paris. Kaan na nakuha na ko. Price. Dari. Anday. Umbati day. Sama na yung kaanday. Umang bangs, murang nakuhaan na ang paning bangs nga lagi. Hilabta na po ni? Ha? Hilabta na po dagbangs, wa? Bes. Wala lagi. Hindi ba magingan? Ano man mong ate Josie? Lipay mo ka, Azo. Oh. Karon pa magmula kakaon. Sakad-sakad guys, karon pa sila kakaon nganing Jollibee. So gani kay papalitan sila. Ini sponsor. Salamat ka Azo te. Timonggi palit nga kuan. Jollibee, the spaghetti o katong nay ani. Abay. Jolly fries. Miin. Di nga. Nahan ka be? Wow. Nasiliya. Spaghetti ang gusto. Dahil ang taon ng bako din, dyan pag-abot na mo. Simbot siguro ba ako sa spaghetti? Lemot ka fried chicken? Miin day no.
Na spaghetti ah. Ba't iguman na itong tinidor? Hindi ako manapyo. Wala spaghetti. Igumon ko na lang magtinidor kaya undag na pa spaghetti sunod. Wala ka ng kuan. Isa. Tumalag sa dyan ng ice cream. Cream run baking. Kuan man ay. Brand out man. Ang lilikos mga. Ano ah. Ngadto ta. Palitan mo ka? Hmm? Palitan. Palit na upan. Palit pa rin pan. Guys, sa kalipat mo ko palit upan. Uy, sorry be. Palitas mamagpan ha. Okay? Palit ko gano'n. Balloon pod. Ha? Gano'n. Burok. Sabi ko. Balloon. Buto na mag mong balloon. Yung birthday na laman ni mong balloon ha. Kapit na may isang birthday guys. Nagka February 2 na birthday. Abalan Tigulang naman ka sa... Bungit kakin. Busog kakin. Ah, grabe. Busog ko ma? Busog na ka? Wow. Hindi ka kuya? Wa pa na busog. Wa pa na busog kuno lakaan. Ikaw day? Hindi. Busog na ikaw? Butog na pud ikaw. Oh, shush. Very good. Very good ka adjo. Inom ka? Pasang tubig yabi. Water ko na. Kente guys. Salamat ka Joey. I love you. I love you. Ako ma. Ikaw. Salamat. Salamat. Namurit singag naong te. Arang tao lipad sa. Ikaw ya? Salamat. Ano? Kamera. Salamat. Ako ma. Saan sa ako guys? Karang ng katasa. Ako ma. Dabi. Ha? Yung mga dabi na dito. Tama ko. Manok? Nangabusog na yung taong mga chikiting. Ano din taon nilang lipad natin. Palit nga fried chicken o spaghetti. Guys, magpasalamat miss nagpapalit na mo og Jollibee. Nag-sponsor na mag Jollibee. Salamat ka jo ate sa imong gi pa-Jollibee sa mga bata. Arang gazing lipadan nila pag abot na mo. Kandi na Jollibee among bitbit. For the first time kato pa sila kakaan og Jollibee ti. Arang gazing na lipadan nga nalipay ka duhang mga anak. Grabe di ma. Kuwas kasing-kasing arang gazing kalami pamati nga ang lipadan sa mga anak. Kaon. Nakatupad dyan sila nakakaon, sikad-sikad. At si Gail, kung ano na may edad, 11. Nga, mga pa dyan to, sikad. Na nakakaon sila. Salamat ka dyan, te, sa imong gihatag. Magandang ipada na mo. Thank you ka dyan, te. Mahinakit ko nga daghan pang blessing ang maabot ninyo sa imong tibok pamilya. Nga, amping mo kanunay diha. We love you, amping mo. Bye! Salamat po sa tanang nag-watch, guys. Dadalhin nyo kalimti o subscribe ang channel. Dahil now, sayawin sila lang. Dali, sayaw sila watermelon. Kantahin. Na, sige. Watermelon. Watermelon. Papaya. Papaya. Basta man lagi ka. Banana, banana. Banana, banana. Fruit salad. Fruit salad. Na guys, gabunog na. Agamang banggira na. Riwa na. Arang basaan na. Pumayatop. Ha? Ano ginawa ko? Gabunog na mag-uwan. That's a day ko mo. One guys. Happy birthday na si Jijin. Happy birthday, te. Sa pasensya, wala ka dun mo aplikangan ha. Kaya isa na itong oras namin nakauli. Salamat sa katungin. Hindi pa na mga pagkain. Nakalipagas mga chikiting. Happy birthday again. Happy birthday, Ate Gigi. More birthdays to come pati. Nga, mabot sa mga kinabuhi. Always. Hindi pala yun, day. Great, sa happy birthday mo, tita. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Na happy birthday. Birthday. Happy birthday ko no, tita Gigi. We love you. Bye. Salamat sa inyong patanaw, guys. Sa ganito kalimtipan.
Bangin day. Oy, adaw ninyo kalimti pag-like ug share ang video guys. Maskin og dili. Maskin og di ka kuan pasensya na mo kay di ka ko kakuan pas edit kay aron sa bisihag amang linya. Busy jud ka kay nami mga gipanglakaw nga importante ka kay ba kung watch dani katong na ay mangkuan nga ang kadto kabutan sa nginaot ko nga daghan pa jud ka busy nga moabot si mong tibok pamilya ti. More good health da. Mara to God bless imong tibok pamilya. Bye.